Yung malimpyuhan ang limpyo na daan. Sama sa dili na nimo mapugos, ug hawan ang kasing-kasing nga hawan na daan. Kinahanglan bulingon kini. Kay naa sa buling nga imong matapok, ang kalipay nga imong mabati kada nimo aban sa sintiglanot ug lampaso. Ikaduha, iandam ang tanan, silhig, lampaso, daspan, trapo ug ang imong kasing-kasing. Lakip sa pag-andam ang kasing-kasing kay sa pagpanlimpyo, daghay mga butang nga buot nimong ipabilin. Pan mas daghang mga butang nga kinahanglan na nimong ilabay ug tun-an ang kalimtan. Ikatulo, subdi ang pagkuklab sa mga butang nga naa sa taas nga bahin sa imong panimalay. Kinahanglan nga sa ibabaw maguna tungod kay dinhi ang pinakagamay nga hugaw ug buling. Masayon dinhi. Sama ra kini sa paglimot. Sayon malimot ang atong hunahuna nga naa sa taas. Apan lisod bulimot ang naa sa ubos ang kasing-kasing. Ikaupat, kung natagat na sa ubos ang tanang bulig gikan sa ibabaw, silhiga o tipuka kini sa daplin. Sa dili pa nimo suglan ang sa ubos, kalimti ayaw, ug trapo ang mga bintana. Kinahanglan matilok ug trapo ang isikag kini sa mga bintana nga mao'y mata sa panimalay. Kay sa bintana mosulod ang hangin ug kahayag. Sa paglimot mao ra gihapon, kung malimpyuhan ang hunahuna, sunod hinduan ang mga mata. Kay unsa ang paglimot kung siya ra gihapon imong makita? Chapis. Ikalima, isibog o ituwad ang mga muebles. Andama imong kaulingon nga sa pagsibog o pagtuwad sa maong mga gamit, makita nimo nga basin pa man, bisan pa man sa mga kasuok-suokan, dili pa hinuon mo tibok ang mga mas daghan pang guling. Ingana gid kuno bisan pa sa gugma. Dili gid malikayan nga ang pagsuksok sa mga buling hangtod sa kini managhan kinahanglan ng masilhigan. Ikaunom, lampasuhi ang salog. Sa imong pagpanlampasok, ayaw na ang kasakit sa imong tiil sa pagdatol ini sa kagahay sa ulo sa bunot. Mas angay ni mong hunaw na kagahay sa imong ulo, nga bisan pa man ikapila na kagitunto o gibinuangan. Mupilit lang gihapon ka sa iyang kiliran. Insang kandingat. Ikapito, silhiga na ang tanang hugaw o buling. Apan sa dili mo pa kini isunod sa basurahan ipagawas nag-cute sa dayon, nagtawag kini maong mga abog. Kining maong mga abog sa kinabuhi nga usahay ni Kuyo uban nimo. Ug kay tungod abog na sila, kinahanglan malabay na. Ikawalo ang pinakaulahi. Ibalik na sa pagplastar mga natuhaling mga muebles, uban pang mga gamit human mahinlo. Dili malikayan nga sa atong pagbalik sa mga gamit, mag-isod kita. Kaya sa atong pagpanhinlo, nausab na atong balay, kung nausab na po ang atong kinabuhi. O sa dayon, mag-andam na po kita sa mga bagong abog, hugaw, buling nga mo abot, kung tuyo uban ka na ito. Puhon.